Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Marikwanang, mayat ko mati kakatawaan ta di titeresenam, no ada ni Marituyang. Wen ako mamaray, saan dan sapay analpas tay lablabaan na. Ay, agpadpada kamin nga ado ti lalabaan na. Ada ka mo dito istor ko, ama kis istorya. Kunakun kat, umay ni Marituyang. Na, ay wen, isong mo day ta sumungad. Nakasukat mo't. Adan sa papanan na. Kain, ada kadwa na, maray. Pada namutla ang abakag. Hello, kumaray! Umay kuman iyam-am mo kada kayo, dahito best friend kaw. Best friend mo. Kunak ano da kami ti best friend mo, Marituyang. Ay kwa, dahito ni kumarik Adalmasya. Hello, nasaya at magtanam mo kayaw. Dagiti is istorya ken ka ako kumarik. Ni kumarik kwa nang baak daytong. Punay mo tabakaw. Daytoy man ni kumarik abanang agsinumbangir ti utang na daytoy ako kumarik. Na, Pasaray saan na pa yun ang mabaybayatan dagiti dadto mga utang na. ay dinakmat ibabain unay Marituyang. Sigay, panawan da kayo pa ay tamapan kami man mang restaurant ijaylay. Ala, intan maridal masya. Ay, marurudak talaga, Maray. Asino kumatisan ang makaungat. Inyam amunak dinabaak. Man ano kumano, inyam amunak kas kagawad. Ay, nakarkaro anay babainak. Agasem, inyam amunak amang ngutang. Uwin garod Kalpasan na, impasigat na amapanda ka numang restauran. Na yan. Ay, nadadaol talaga ti aldaw ko. Ay, uray siyak. Nadadaol mo ti aldaw ko, Mari. Napirday apirmay. Ay, dayjay ti ko na naabis pren na. Saan mo't anapintas? Pada mo tabakbakutan. Kinursing pay. Nakalipstick lang mo. Uwing nga ron. Taga ano aya jay best friend na ako nana. Ay, daka mo. Kun sana ka interesado ang mga mo. No, taga-anaw. Ay, nabsugak itikin na tayo dyan restaurant, Bispring. Una, siyempre, nagadugayam tinorder mo, bispray. Ay, wan, Bispring. Amo kasi ka tinang bayad amin itikin nanta. Kunakmat kan kaso katakto. Nay, asidagtan di tabang ko ako na mapag-withdraw am iti kwartam. Ayan na tibang ko, aya. Basta, asidagtan. Sus. Day, sus. Uri ka, nalipatak sa amot tag. Na, anya tinalipatam ako naman. Jay librita. Sana ka makawithdraw no awan day jay. Na, kasanungay daytan. Saan ka madanagan, Bispray? Adapay mo't inton bigat. Kaya't mo asawaan. At sublitan tumanan, inton biga. Wala, tamang itugot tanton iti dakkel abag. An-anom nga ijidak kalabag. Nagkapoy kamutin nga agpanunot, Bispray. Pangikargaan ta iti kwarta ama i-withdraw ta Ayun, kaya man niya. Dakalabag, wano ba si taba? Ado di kwarta nga i-withdraw ta. Iso adakkel abag ti kasapulan ta. Ay, wag. Adadakil abag ko ijay balay may best friend. Kabaalam nga ta nga awiton di may sa abag a kwarta. Apay kay dinasaan. Kabaalak to pay nga awitan jay may sasako alaya. Day tanto kay di kwartan. Si kanto nga ro ti mga wit Bispray. Ay, katuan na. Ay na, mapadasak tumulangan ti agawit iti may sa abag a kwarta. May sa dakil abag, anapunno iti kwarta, Bispray.
Sino dahi tayong kuyog mo akadwam? Inyam amok metken kan. Wain, bisprin mo ako na, mangam taga-ano dahi tangay. Taga Manila. Di mo ayamadlaw. Nagamamuan nyo ngay. Nagadukot adamdamagamon. Asikasuan ta na saya. Amam, ado ti kwarta na dayta. Saan nung mga mo ngay nga ti kwarta na? Nakabangko ti kwarta na. Irwar mi intun bigat. Iso nga irwar mun tay dakkel abag apang ikargaan mi ti kwarta na. Anya ka tiaramidin na dito'y balay. Umian pa hilaeng Iso amapan ko asikaswag. Ilutwak iti naimas asidaan. Anya ka ti ilutam. Ay kaing kagtiliw iti manok Kababain mo no pagsidaan ta iti sardinas na itabak ng abis pringkaw. Maribanag, adda ka di dito'y balay yun ni Tuyang ka. Ay, saan pa'y anagawed? Saan pa'y nga rod maray? Kinay, malumain. Kat no nagpaili da ijay best friend na. Sino dahi ta bisprin na maray? Apay, di mo amaw adalma siya tinagan na da ijay. Nay, awan mo ti amo kakastaan, nagan ako mari na. Pandak mo't abakot. Kulot ti buhok na. Kaslasaan ang nagsagsagaysay. Awan ti amo kakasta gayem na maray. Nang pidpidutan na nga tayo ti dahi ta gayem na ako na na. Jack amo pare badong. Asino di birbiro ka ni pare Badong? Nituyang na, saan ka no pa'y anagawed, kat ne, maluman. Na. Awan mo dito'y balay. Na, iso nga ron mati ko na, tadagayam na asimurutan na. Sos, sino dahi ta gayem na ngay? Ay saan ming am-am Ay. italaang anakita may. Ang mga no saan ataga dito'y barangay tayo? Katuan sapay ko na abist friend na ka no. Nagbiit matan nagbalin abist friend na. Nagrigat mo tatiliwon dahi to'y amanukin na ya. Ay paray, may sinisiputan kaya ta Yay manok mi apartek ko maparay. Timayab, santo timaray. Ket dito'y paraangan may titimayaban na, kan timarayan na, kasjay. Wan paray. Iso nga ron nga umay ko bilbirukin dito'y paraangan yaw. Anya nga manok day, jay. Dua ti karay kay na. Na, Dua ti payak na. Ada tapingar na. Ta kawitan ki ngarad. kastamat di manok ko. Ha? Oh. Ay. Kaing ingas na kiday. Nay. Dajay paray. Na. Dajay man nay. Magmag na. Are you sure? Sure paray. Mala, inaktiliwunan. Tanay. Ipasidami di bisita ni Tuyang ka. Ha? Isu ka di dyan niyam amuna kadabanang kan kagawad ko ng abis prena. Wan paray. Isaw. Amaw. Ado ka no ti kwarta na paray. Ay mga no budol day ta. Agalwad kayo. Sa pa iparchan yun iti manok. Tuyang. Siyak tinagparte di manaw. Siyak pa'y tinaglutaw. Siyak pa'y taginaw ita. Na, nagreklamo ka? Ibagakken ka ba daw? No mairuar mi jay ado a kwarta na day tabis spring ko. San kang ikikan no adot itad na kanya. Ay, kaslawa mo ti makukwarta na. Oy, nangagnakan. Apay ngamin nga ibagbagam ti kasta. Ala, aginaw ka kiday. Tain nakadwaan nga agbuya iti tibe. Ay, agasam man. Iso pa yun ti agbuya iti tibay. Imbis kumaasya. No kayat mo ang mabingayan ka iti kwarta. Aguli mo ka. Maray, umayak man umutang iti kapiken asukar mo. Ayan nga, itay bisprin mo. Aday jay balay may maray. Isumot gahim nga umay ka umutang. Ado ti kwarta na maray. Iso ako na mabisprin mo. Ibingayan naktukano iti ado a kwarta na. Umay kung tubayadan amin nga utang ko dito tirsina. Sapay ko taado nga agpaisaw ti kwarta na. Ado ko naktumot. Nakadulin ijay bangko amin a kwarta na. Itimpla ampay iti kapina. Apay ayak ka ba nang nga ron? Wen ang apay siya ngay. Di na mo itimplahan iti kape. Apay, ado ti kwarta. Dahito'y tinapay.
Ikan na mo iti kapi ka. Aha, kukuha na amin dayta. Dahil dua asupot asag sa nga pulo ti kargana, kukuha namin. Kag bisita nga raw. Nanay. Makadlawa ko na, tuya. Di pinarti ka manok. Isumanan, di nakadadaw. Di gulahan ti sindak. Ay nabadong masukatan to amin dagita. No mairuwar mi di kwarta na iji bangkaw. Ay sigurado lang nga, tuya. Nga adaw, ti kwartana, dahil tabisprin ma. Imyan gayam ijay balay da jay kunan ni Marito yang abis friend na. Wan, Maray. Kano'y may imutang ni Marito yung itikapi kan asukar kan tinapay para iti day abis prin na. Aga, ngay dayta. Umutang pa yan, gapo iti dayjay ako na best friend na. Mas daawak ata o may umutang ni Marito yang. E din to ta ipanpanakkel na nga ado ti kwarta di bisprin na. Wen nga rod, ken may samare, saan met nga agrup-rupa nga ado ti kwarta jay best friend na. Ay na, agdi gusta laang Maray. Adayo abak nang tilangata ngam iti day di abis prin na. Wen nga rod basta, Jack mamate, abak nang jay best friend ni Marituya. Badong, mapan kamin ijay ilay kini besprin ko. Agi withdraw kamain ete kwarta. Dimlip-lipatan di bingay ko Siyak tinaglutaw, kas kada naginaw. Wan, nanya kalaki din ay. Siyak ti mga witjay kwarta na amay sadak kalabag. Ilibasan naktaon, nga iyalaan iti oray may saripit to lang nga kwarta. Uray dwa reput no iso ti kayat mo. Ay kita na yung nga rudin ang atalaw, aripait. Ipakadak to jay may sarepet. Ngum ilibas ko nga ibulsa jay dwa reput. Sa anak to pala nga agbangbangkag iti makabulan, no da di kwartata. Pasikatak to man, dagiti koko maray. Ay katwin pasikatak tumay ni parintay. Ay, nabandug ako na magmag na bisprine. Ay, oray siyak nga rod. Nabanugak mo na magmagna. Mabisinak pa yan, bisprin. Ano santan ati magnata si dagtamutan ni Jay Bangkaw. Bisprin. Mapantaman pa'y lamang restauran. Inton makawidruta ko man Bayadan pa'y laang tasukatakto. Inton makawidrota. Da kwartak di tao, ngam kakaiso na nga igatang mi iti abono iti nateng ni badungkaw. Ay sukatakto, bisprin. Mapunon to iti kwarta day tatakkel abag nga igamaw. Sa bagay makaidi Mala, intangarudan. Sa nga lamisaan mo ti in-order mo, bisprine, nakadaw. Anda ka mo tamang bayad, bisprin. Sa mga nukurang ito'y pagbayad ka. Umanay. Ala, mangan takig din. Ay, kasanungatan nukurang ti kwarta. Problema aya day ta. Mapanak to ag-withdraw. Mabati ka pa'y laang dito. Ay, orayan ka di tayo. Katuan ano sa kun ati magmag na amapan iji bangko. Sa bagay, asidagla ang magkidi ijay bangko. Nas ka na mapanak iti ili maray. Kasapulan ni tuyang kaw titulaw. Tapay. Paginawin da ka no iti restauran na nangananda. Ay sos, ikababain Anya ayatin na pasamak. Saan mo't kanon ang nagsubli di bisprin na ako na amapan agwidro iti kwartana, maray. Ay kita manday ta. Pudno Jesus pitsak aputol-bodol day di abis prin na. Linuko na laang ni Marituyan. Ay, badong ko, aya. Ay saan nakasangitan na kasta, tanabiyagak pay. Ayan na, di bisprin mau. Saan nga ruday na nagsubsublay? Siyak tinagbayad dito yung restaurant. Kurang pa jay kwarta ng bayad ka. Iso pinaginaw dak. Una kon kay, hindi pa ya dagasan di suspitsak iti dayta, bisprin mau. Oh, daytoy jay dakalabag. Awan na pulos kargana. Ay, nabiktima kan tuyang. Naglakakan to, may tamaluklukaw. Maray, ayan tayo bisprin mo ngay.
Awan mo't nga agpayson ja best friend mo. Ay, jakla ko man nagtalok iti da dya tao. Dakas magkayam. Sapay oray lang niya amo nakabaak. Ken oray siyak. Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko, marituyang. Inyam amo na kitiday ja ako nam abis friend mo, amang ngutangak. Ken jak nakabaybayad ka dagiti utang ko. Ay, dispinsa rin yun ko, kumare. Nailaw anak adagos iti dayjay. Jak pa'y kidi amo nupudno jay imbaga na anagan na. Kaya't mo asawan, saan mo unay nga amaw? Ay, saan nga ron, maray? Nagsabat kami lang nga may di ta kalsada. Ay, na to yang. Intun maminsan, ammumton. Saan ka basta agtalag, iti saan mo unay nga amam mo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Pinawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.